andam nagkwarta, pamaskuhan ni ihado ug ni ihada. Kung walay kwarta, mutago na lang sa sira, kay hadlok pangayuan o pinaskuhan. Unsaon na lang kay wa man ko'y kwarta, mamagol na lang usata, may na lang pampalit o kaling, haron may sudanta sa Pasko. Kung walay kwarta, mutago na lang sa sira, kay hadlok pangayuan o pinaskuhan. Unsaon na lang kay wa man ko'y kwarta, mutago na lang sa sira, kung walay kwarta, wala ko'y handa, mungadto na lang sa silingan, kay basig maagdahan. At kung walay handa, si mama ug si papa, walay tao ang balay, kay tuwa sa silingan. Okay mga ka-ignorante, thank you for watching. Hope you enjoy our videos, and don't forget to subscribe and click the notification bell, like, comment, and share. Thank you for watching. Nais mo bang kalimutan na lang ang ating suyuan at galak? Nais mo bang kalimutan na lang ang ating suyuan at galak? Dabis ka talaga, Gary Valenciano, and Merry Christmas sa tanan o maligayang Pasko kung sa padiha. Basta bisag ani happy gyapon.